Kining gihimo sa Iglesia ni Cristo, ang ilang hipe bod dito sa National Capital Region, si Police Major General Anthony Abirin. Diri ba to Region 7? Diri Brigadier General dito pag-abot niya dito, nahimo siyang Police Brigadier Major General. One rank higher. Dayon sa ano ani Lieutenant General, then last ani mao nang PNP Director General. Sakop dahil sa Iglesia ni Cristo. May butag ni Sir Charlie Mahilom, sir. Morning nga diha sa tanan taga Upaskor. Oriental Port and Allied Services Corporation. Pinangunahan ni Chairman Attorney Tomas Riberal. Og si silang Sir Vince, Sir Joseph, og sa ubang mga kusgan diha sa Upaskor ang mga kugihan. Ilaharam ning kumpanya mo yahay kayo. Kanaghan magbonus. Anyway, kani ako lang balikon ba? Kaning nahitabo sa Iglesia ni Cristo kagahapon. Why na kay bao ani gid tingali imposible sa kayo kay Iglesia ni Cristo man si General Abirin. Wa po tingali paybaw nga duna di ay giingong kalit-kalit nga panag hugpong nila paingon dito sa EDSA. Kini manggod bisan pag-unsaon og sabot nato. Bisan unsaon pa ninyo og ingon nga dili na si Bunjing Remulla bisan unsaon pa niya sulti kuno hay tinuod ng iyang pirting grabihang bakak. Naloko na. Klaro kayo nga ang kontras politika sa Malacañang pinaagyan ang ilang naglingkod ng bangag. Ang pa ni Remulla nga wa nila pangitaig yung kaso. Tungod lang kinidawat lagi og 75 milyones gikan nilang Mike Defensor kato si Espiritu. Wow ba? Gama to og katong way Espiritu. Ganong wa mang lagi gyapon ang question ani. Hail naman tong Edwin Garjola. Wa man lagi tong filing kaso. Tuan na po hinganlan og tambalos dos Martin Romualdez. Ganong wa man gito magkakaso hangtod karon. Imposible sa kaayong ingon si kuan nga ingos Miko Clavano gapon ang assistant ombudsman nga di man ko kay amo pang ang pangitaan pa namo og dugang ebidensya si kani Speaker Martin Romualdez kanang kang Marcolita pwede daliar mo lagi nakakita mong ebidensya. Katong nga lang Edwin Garjola wa man lagi. Kunya daghan pa kay dunay mga abogado ni comment gyud sa social media kanang post sa Inquirer kay giingon nga si kanhi di PWD Secretary Manny Bunuan himuon nilang state witness kay matod pa ang kanang mahimo kang state witness ikaw mo'y less kuno nga participant sa krimen pero ikaw ka dili na mo'y main character anang flood control nga hasta anak mga ni anak na tagaan mapod og project sa flood control nga pirti sang grabiha kang ngilad sa ilang gibuhat ito. Mao ni ang pangutana ron anong kang Marcolita perti madali Di ka bisag unsaon pa mo tuo pa mo og moingon si Boyeng Remulla nga kaning amo tinuod gyud ni. Ang tambalos no santod karon ingong kamayo. Hulyo naman ron primerong adlaw sa Hulyo man lagi. Naloko na. Kagahapon ni ingon po nga ang statement ko no pamahayag ni kanang under oath ni kinsaning Manny Bunuan ilang gamiton against Martin Romualdez. Dugay, sige maglaygay. Kanang ilang ilad-ilad. Klaro kayo, bisan pag-usao nila og rason nga silang Garjola. Huwag lagi gapon. O niya, diresibo, huwag man lagi gapon magtangag ang Vice Chairman sa Committee on Appropriation si Peter Calero. Huwag man lagi gapon. Ganong huwag may niimbestigar, Ari, anil na tasibo sa. Ganong huwag may imbestigar, Danilo Villa. Piti mang grabiha tong ilang kalaki dito sa 7th District. Nga nung mga imbestiga si Dioc Frasco hantod karon. Patay grabiha ani. Duwa nis kanila dili ni duwang Maginoo, duwa siyawa ni. Kon ang kanhi mayor sa Dakbayan Sugbo mo'y pasinggiton ani. Yawa! Pawa! Yawa! Pawa! Patay grabiha ni ilang kabuang. Murag klaro na yung kayo ang dinuwaan anay kang Remulla. Ganong kang Marcolita dali man kayo. Unya karing uman patindugayan. Lima ka Mayo pa niya pailan o kaso ko no. Primerong semanas Mayo tanawa naaman na sa kuan kanang mga balita tanan ari masod man aring giingon nila Google sa mga Tagalog pa antod no. Kayati na antod karon.
Ingon si Baguio City Mayor Benji Magalong nga doon na say kahiubos ni manibunuan ka ni ato kay gitubang ko sa hihihihi. Ba? Base sa investigasyon ni Mayor Benji Magalong sa Baguio City. O niya karon, hae man nga nung nauna mas barkulita hinoon. Kastang gilara ni duaan nila kaning kang bangag di gini matabang kini mo bisa kun saon nila kanang tuis-tuis na ilang baba duaon na batas pulong ani ang ilang ginipinsaan kana magong nagtungkaw sa gahom sa Malacañang. Wa ko maingaw sa harap ang sakto sa Sara. Pero atong huwaton ang ilang impeachment sugod Lunes pizza size. Pero ang ako lang nakitaan aning kabuang sa ombudsman kay nakabati magud ani ang ombudsman ra mo imbestigar nining mga banggiitang kawatan sa gobyerno. Basta mo gikan sa ang ang mapunta ani dito so, sa Digang Bayan kanang gikan sa I think salary grade 27 mayor pataas sa Digang Bayan ang kaso na. Sa Digang Bayan dili man sa kahimog imbestigar sa ilang kaugalingon tungkol kay hindi may ombudsman. Og naanay mahitabo nga kasong ipasaka na dito sa Digang Bayan mo na kay anti-graft court man adto na sila mulihok pod pero susumatay dires ubos pa lang na giununan man ni Bunjing Rimulya. Matod pang buslod doy kumiga maig yung pagkahiwi ang Pilipinas kung mahal anak nila si magsimang sa flood control investigation kanina wa padung lagi ning mawa bisan pa tingali after 2028 kay one time natong na-interview si Mervinci din ingon siya mga matay lang tani di pa ni mahuman nila kay ilang-ilangayan magmayo. Bastang ilara tanawa ang kangilad sa flood control anomaly hangtod karon hilong pa sa 4 kadlaw kay ari ra mo focus aring impeachment ni Sara sugod Lunes. Pero ang uban nangaguba ng ilang mga ngan katong laan ang guba Peter sige mo lang tabako. Pero ang naghilak matod pas kong migos Samsung Gulyas. Not literal nga hilak ha. Ngingo Samsung Gulyas matay pa ito kulata mig maayo. Wa magin may kahibaw na dili po na amua oy. Kanang 54 ka mga flood control projects wa mi labot ana. Lain ang nagbutang diha tungod kay si Samsung Gulyas dili mayor man siya. Nagtuo po nga kanang mga pundo padung na dito congressional funds na sa iyang asawang si Rhea. Apan hawa man. Kani kung tinuon na nga Samsung di bangin mo tubag. Pangutana ani kinsa man ay nagbutang. Giun sa pagmaniobra ni Alan Quirante sa QM Builders o na sa Quirante Construction ni Jonathan Quirante. Lalimang kapatitagaan na pila kabok ghost ani. Or ang posibleng mga ghost project sa flood control karon dili na ghost kay ilamang gilaygay mayo o niya posibleng ginahinayan ng trabaho ron matawag og ghost project. Pero nakahatag na dito sa kongresista 30%. Di ba ka magtsabaw ani pero sige na lang. Kung magtsabaw man gani mo kay nakahatag na mong 30% dito sa kongresista o niya ang ending inyong trabahoon aron dili mahimong ghost project alkansi ang resulta may na lang kaysa mapriso mo. Matod pang butsoy sa duwa manas demonyo ang kaso ni Marcolita mura gibutangan og kalburo hinog man dayon that's correct pati dali araw ba? karon si Mana pero niingon gapos mikok laban siya wa pa man pud pirmahe itong kuan kaso ni Marcolita para ipasaka ngadto sa kuan sa Digang Bayan tungod kay nikalit og rally ang mga sakop sa iglesia kadi po nila tumadag dakop oy pati daghana to o di og ilang tundak pa sa mutang. Ikaduha sa huro itong budget gobyerno pagkaon ano yung mga ba? Ngayon kalapasan ni kay Y permit ang ilang rally hasta Ore, ang ilad kayong kamatuoran karos Pilipinas nga ginumangan no bitaw nga pwede raman tang mubutar dili man ni will take all para sa Amerikang election sa tuwa. O mubutar ka presidente dito sa Amerika, automatic vice president mutar na ka. Des ato pwede mga mo pili nganong ni butar mangin mo aning bangag sus pabida. Ako sa to be honest wa gyud ko mubutar aning bangag kay by history sa ilang pamilya bisan pa. Mao ba? Kung imong basihan tong kinaraan nga sinultian nga giingong ang saging kardaba di gyud mamungag sambag. Adiha. Kay numdum ko di ay adtong vetting process pa sa katong bitang mag-ombudsman
pag retire yun ni Ombudsman Samuel Martires nga taga Samar, daghan ka itong ni-apply og ombudsman. Diha ka dito yung mga retired justice sa Korte Suprema. Wala ko ni mao kay makitaan man is Google unya. Kaya ang pagsabot ako, ang IBP, mao ni ang, GBC, Judicial and Bar Council, himo anang vetting process. Unya, unsay taas-taas og score, marang arang og itsura. I-submit na ilang mga ngan ngadtos malakan yang aron magpili ang presidente. So, pilay pads pungkol, dihay nang apply, mag-ombudsman, diha ganito yung mga sakop sa kung nga wa pagkikay mailhe, di-apply sila. So, unya, si Bonjing Remulla, ni-apply po, pero awahi kayo nakasubmit sa ngan niya alang sa interviewon pa man ka. Ang ombudsman, wala ni siya di na ni muagi og kaning limot ko sa tuwingan aning sa Senado o Kongreso bitaw kanang commission appointment sila ni muagi CA. Wala na diretso na og mag-pick up kas presidente nga ikaw mo'y mahimong ombudsman. Wala na adto pa for confirmation, wala na. Labing awahe si Boying Remulla, Department of Justice Secretary, apply sa awahe kasi nakasubmit. Paglusot yun siyangan, nga dito na sa name sa mga applicants, awa na. Ingaw na yung malakalang Boying Remulla na. So, plansado na itong duwa abis. Wala na lami ng ilang vetting process sa Judicial and Bar Council. Kaya naa naman na tanaw daan nga kanimo na gini makadipinsa na to. Sa samang higayon, tanang mga kontra sa administrasyon ipapriso. Ba? Ano yung itabo ron? At tanawa si Remulla. Remulla di perti na yung pangimakaga. Wa may mangitag kaso anan Marcolita. Ay, ang nahitabo man kung anong Marcolita. Kay naamo ko sa 5 milyones nga gidawat. Gikan sa mga campaign donors kunuhay nga wa apir siyang salin. Iyang gidawat, wa pa'y sugod ang kampanya. Kani bala orab ni ingon ang kumilang ko, okay bala. Wa man siya kriminal nga ofensa na, pero niingon si Marcolita, niingon si Remulla, naagyon, naalaki. Ingon ani kangilad ang gobyerno karong bangag. Ngano lagi? Akong ibalik ang pangutanang ngano lagi? Perti mo ba nagduot magimog butar anang BBM sus Ginoo. Naloko na. Pertingil ara ning gobyerno ha tanawa ron. Sus, mura na hinoon wa na gyud maatiman gani ang problema nato sa ekonomiya nga pertingil ara karon kundi ang giatiman kay murag nagulat sa ning nakuratan sa ning mga kaniyang tungod kay sigihan sa gulat-gulat ani mga kontra nga posibleng matikwang ka. Karon murag nagpanagana kani mularga Canada kay si puli kani Sara dito wala kanang tiwas ka.